agon ka guys. Alot na to. Naagli ko karon sa wala ko karon sa balay sa kuan. Okay, tagaan ko ay mapalim na ko kuan. Mais nga ng agonon na to, tagaan daw ko. Tuon. Okay, tag-iga ulit. Ganito ka tayo medyo bitalit eh. Nagapit na maabot sa balay nila pero nakapangayo ka og paula ng ama eh. Pangayo kag Agito. Apa ba itag taligsik? Usa ba niya? Hindi ka na pangayog mais ron. Hapit na maabot sa balay nilang naabot na ta. Wow, night mga tao. Ayo, abli ko. Halo. Tara, ngabit ka silang balay kay tagaan ta nila og kanang brush. Sulod ko. Kung silang balay. Okay. Mga yumig ko. Ayo. Guys, na may diri sa ko ang balay nila ng antique kay tagaan ko nilag mais. Taray. Tagaan ko nilag mais. Salamat sa grasyon na dawat. Tung ako na diri siya. Bagas, pwede tayo mo dito. Okay. Salamat sa mais nga gihatag nga nung agonon. Oy, nakadawat ako mais. Kadawat. Hey, pangatag sudan be. Umi lagi na yung sudan. Nakag mais nung agonon. Nung agon naman yun niya. Hinog na niya? Hinog na niya? Nung agonon nga mais. Thank you sa mais nga nung agonon. Uli namin. Ako nilag mais kip ko. Naglungag. Nakakuha na taog bugas. Mais nga nung agonon. Klaro ba? Makaro ba? Kung agon tani unya. Para kano unya. Hinog naman daw nito. Ito ko ganiya sa kuan. Bagong agilak. Hinog man pero ay gagmayon yung mais pero agon tani tigamit kay bukag mais. Nilong ang nakatong mais. Nilong ang pinag ang sa mais. Sana natin ang mais lamig tingin mo agon niya ito ni yung agon niya mga ogto siguro ang pang snack ba kayo parang ginatawag nga mais ubay good salamat ya ay taong lungag mais unya ang agon to niya unya